problema sa mga gitawag og UTI. Yes, Uma- still na gihapon na Ate Jane kay napamay og naapay UTI napapuitang nga. Mao ni nakapait karon. Yes. Oo. Labi na mga batanon pa no kanang mga teenagers pa ba. Mhm. Minus pa sila og kanang say anong future plan murag uban pa anticipate nila kung say mahitabo nila nga gauna-una sila or nigbuhat na silang mga inana nga dili pa sila ready sa kaminyoon. So ang nahitabo ani unwanted pregnancy na siya. Mao gyud. Mm-mm. Mm-mm. And tungod sa ka-unwanted, so murag ingon pa bubuhat ka og mga paagi pero napugos dili ingon pa dili willing or dili kuan sa kabubuton. Kay bali murag na obligara makadumdum gyud ko sa mga sa mga linya sa akong inahan kadto nga ako paning nasinatian Ate Will. Yes. So pagkakaroon sa ngalan nga inahan atong paminawon kung unsay ikatambag ni Ate Will sa kahimtang sa atong letter sender karon no murag naana ba to siya gibati nga kalami ganina nga niya sa iyang sulat pero dili na natotootrohon nga word kay medyo Bad medyo words. harsh siya. Harsh Oo. na. Maka negative. Yes, maka-negative vibes mga mga labi na mamati nga mga teenagers. Mm. So maing hapon kanimo main hope no nga namati karon. So wa may mag-expect labi na si Ate Jen wa na nag-expect nga na pagyapoy mahitabo sama kanimo. So ande ang ako ikasulti nimo dili sayon ang pagdawat nimo sa imong kahimtang karon no labi nagibiyaan na ka sa imong lover boy. Ande ang imong buhaton karon ayaw pagpakawa sa paglaom no. Be strong. So, ang ako ika-advise sa imo karon ning kahapon nga balik uli sa inyo. Kay walay ginikanan nga motakwil sa anak kung naa na sa problema, di ba? So, ayaw pag ipamugos imong kaugalingon nga ma-stress na lang hinoon ka og humana unsay imong kaunon, unsay imong kaning ibayad sa imong gipuy-an ug unsay imong mahitabo kung manganak na ka. So dawata ang unsay daw ikasulti sa imong ginikanan. Actually walay ginikanan nga malipay Ate Jane. Labi na ginana no nagpagahi siya sa ulo bisag Nagtuman og gusto. Oo, nagtuman sa gusto. So normal na sa parents nga mosulti gyud og mga dili maayo nga pinulungan apan sa hitabo tungod sa imong sala dawata. Pero labay ra na siya, no? Kay walay ginikanan nga magkuan permilag ko dumot sa kanang hate sa anak ba nga. Labi na ina nga case nga mo anak kay naka. So kinahanglan gyud mo gina imong buhaton karon pag-uban og imong relatives nga mo atubang sa imong ginikanan mo uli ka kay dili ka itakwil dili ka pasagdahan labi na kung in times na nga naa kas kalisdanan. Ayaw na paabuta tong imong partner nga mobalik pa to sa imo. And then kung mobalik pag manggani siya, ayaw na dawata kay naana na sign nga dili siya responsably nga mamahimong amahan sa imong anak. Kay naapa ka sa kalisdanan iya kang gibiyaan karon. So Ate Jen, kung ang lalaki di ay nga mo biya sa iyang partner labi na gyud in time sa buntis kanang nagbuntis siya karon. So, naa siya sign nga irresponsibly and then kuan siya kanang tapulan lisiness. Kay dili siya gusto mo handle o dili siya mo gusto nga magkalisod-lisod or dili siya ready nga mangita para sa future sa iyang mag-ina. Kay kinahanglan kung maminyo na kay imo magana siya pakaunon, di ba? Siya gyud mangining kamot para makakaon ang iyang pamilya, iyang anak og kuan inahan and then nilaya siya tungod kay dili niya kaya mo nay sign. So main kung mobalik siya sa imo dili siya angayan nga mamahimong amahan sa imong anak kay gibiyaan na manggali ka karon nga naa ka sa kalisdanan labi mo dugangan na po sa imong anak na nagsamot imo problema. So maayo mo uli na ka sa imong ginikanan. Dool ra man ang Santiago no murag ang pliti Santiago Surigao murag wala ray 100 pesos. Siguro Ate Jane kay ang kitsara ay more than di ay kay ang kitsaraw akong gimen.
nga 89. So plus layo pa man day ang kuan Santiago. Nahan pa man tong Santiago. Oo, so mag-grade mga kuan lang kag mga 200 pesos okay na na. Pwede pa ka makasulisit no. Bisan mo hangyo na lang kada sa imong gipuy-an aron makauli ka sa inyo ha. Mura ginay the best nimo buhaton. Ayaw gid pagpadugay-dugay diha kay mo samot imong problema sa imong puy-anan nga mo count na sila magdugang imong bill. And then wa kay ikabayad so mapahawa ka ang rason tungod kay sa imuhang pagpuyo diha nga wala na ka nagbayad. So uli gyud sa inyo. And then ayaw na paghuna-huna sa imong partner. Kay nanay ko nato siya problema. So nato ang iyahang kuan wala siya naghuna-huna, wa siya plano para sa inyo future. So mo nay dako kayong kuan Ate Jean, dako kayong problema kung ang imong ma-partner walay huna-huna sa inyong future. So palami-lami lang. Lingaw-lingaw. Lingaw-lingaw lang siya, di ba? Maayo ra sa good Oo. times. So, kung ikaw karon na sakitan na depressed na ka na, nakahuna-huna na gani kag dili maayo. So, makere ra ba na sa imong anak main? So, ayaw pagpalabi og huna-huna og dili maayo. Kinahanglan kung buntis gani ta. Buntis ang babae kinahanglan magmalipayon ka. Kung unsay i-fade nimo nga mga kagulanan. Kanang kung unsay na feel nimo no nga mama, kung nag-uol ka, mo adto na po na sa imong anak makeri na siya kung malipayon ka so mas maayo nga permi ka malipayon kay mo toy ma-feed sa mo toy madala sa bata pon malipayon po siya nga sa iyang pagkatao kay kung imo na siyang gihuna-hunaan og dautan karon naghuna-huna na ka magbuhat og dautan so kanang bata wa pa gani siya natahon ana siya huna-huna nga dautan Ate Jane kay kung di ba 70 or 80% kung unsa ang imong gi-feed, unsay imong na-feel during pregnancy. Mo to makadala to sa bata. Makarry sa bata sa iyang pagkatao. Mabitaw nang matingala ka nga nganong ang bata bag upang natawo na nay sakit sa kasing-kasing. Oo na nay mga sakit-sakit tungod na sa during pregnancy sa mama nga na kasakit siya na feel na siya kuan dili maayo nga balatian nga iyang nabati during pregnancy labi nang nag-uol siya sa iyang partner no kinahanglan mga amahan ayaw pag-uol-guolan ng inyong mga asawa nga na buntis no kay makiri kina sa bata kay kung maldita pag ka nagbuntis so maldita sab na imo anak kay mo man toy iya madala mo man toy iya mong gi-fade sa iya mo bitaw nang kinahanglan buntis ka imo nang i-fade ang imong kuan na murag mental feeding ate oo during doon kanang sa kadlawon magpwede ka diha imo na i-mental feed ang imong anak so imong istoryahon imong sultian kung unsay daw imong plano ana murag nana siya at banding na pod nila banding na oo bisag na pa na sa imong tiyan mga 3 months old 3 months pa mag start na ka diha siya kuan mental feed aron pagkatao daw sa imong anak murag ready na siya no ready na siya mo tan-aw sa kalibutan o matinga bitaw ka nga ang mga bata nga nung bright na no murag nagdingog so mamati na kay imo naman to siya gi-fade daan so main mo ta ko kasulti sa imo nga uli gyudayon sa inyo kay wala ginikanan nga dili mo dawat sa anak mao gyud mas malipay pa to sila no malipayon to silang modawat sa imo makita sa imong inibalik ka so Ate Jane unsa may imong ikadugang karon kung murag na kay ka-share ani Ate Jane ba dili kay murag Ate Will murag nibalik gani hinuon ang kuan nibalik ang panahon unsa ba paniid nako no maunay no mao gyud ning ingon palagi resulta lagi sa ingon pa kamatinumano nato or kagahig ulo nato sa mga tambag or mga pagmaymay sa atong mga ginikanan bisan pa man gani kanang mga nagsunod gyud aware sa mga pagmaymay sa mga ginikanan mabiktima man gani gihapon lagi Ate Will labi na kung kanang mga giingon nila nga mga tamis nga mga pulong mapatuo man gyud ka Ate Will di ba ginubanan pod og fake nga mga efforts mao nang medyo mukumpiyansa gyud ka labi nag wala pa pod kay experience first time unta nimong nisalig sa laing tawo matawag man gyud nato nga laing tawo stranger sa atong kinabuhi kay di good mo relatives di mo related mao pa nato nakaila kaning dako na ta unless siguro kung mga lumo na nimo dili na stranger kaya nakita na nimo gikan sa imong pagkagamay hangtod nga nagdako ka so mao nino ingon palagi
naagyoy anihon gyud ga basta magkugit na. Pero ang nakapait lang kay og kaning negatibo ang atong gikugihan og pagkagahi sa ulong atong gikugihan panigurado ang atong maanig gyud problema. Sakit pod sa ulo. Yes, tinod gina no kinahanglan gyud nga ang mga bata karon i-aware gid nato kung unsay mahitabo kung pareha same ni main nga magkakanang kuan pa baka na unplanned pa nga mga relationship murag ka ng papi-papi pa ni ate kay 18 oo murag inana ba sa unang panahon okay ra na nga 17 18 15 pa magani murag mo go na no mo ready mo adto na sa kuan maminyo na apan sa karon sa ato murag ang standard age gyud sa pagsulod sa kaminyoon murag diha na sa 30. Oo, kay murag ready na ka ba? Kuan po dati Oo. Will, murag ikumpara po nimo ang sa kanhing panahon tungod kay nagtubo ang mga bata, mga dalagag ulitaw sa mga ilihokon sa kuan sa balay. Kanang trabaho gyud nga kuan tininuod walay distraction ba nga mga lulinghayaw or Yes, linaw-lingaw. wala pa So, social maunang- media ate. Yes, Ate Will. So So, dako gyud maunang- kayo ano influence ning social media karon. Mm-mm. Mas dako ang negative kaysa dako, positive. oo. Oo, kay Imbis narong nga- naman pag-use. Imbis nga ma-educate makatunta sa mga bagong kausaban para unta sa ikaayo na ay uban manggod mao lagi nang gitawag nga giabuso Abuse. pagkagamit. Lain ang tumong sa pag-imbento og nga ing-ani nga mga pamaagi, ing-ani nga mga platforms pero lain pod ang ilang ginabuhat mao na nga mamislead gyud mo bisag unya ang mahitabo ra ba gyud no kay og mamaymayan na sa ginikanan sa mga magulang or sa mga guardian ingon pa dili to nila biological nga ginikanan pero maoy nagpadako sa ilaha mga guardians lagi o mamaymayan mo kuan na mo rebelde na Ate Will tungod kay ang Yes. mga rason ka KJ pod unsa na lang na mga rason din ano moingon dayon nga mura magwala nag-agi mao gani na din ha ang pinakapunto nag-agi gani sila mao nang gina-correct ka Yes, ginapa-remind mingon sa nga. imuha. Pauli na sila. Opo, nakitaan na nila tungod kay ang mga nag-una na lagi sa ato, gamay-gamay nga nilihukan nato, masabtan na, mabasa na ta. Mauna nga gina-aware ta or gina-warningan ta or ginabawalan ta. O panawagan no sa mga teenage karon or sa mga naanay mga hinigugma nga dili ta magpadala sa atong kapusok, sa atong ingon pa kanang emosyon gani nga dili ta sigurado nga mauna gyud to kay naay mga reaction mga pagbati nga temporaryo lang pero ingon pa kalaunan ma-realize nimo nga sayop di ay to nga pagtuo na misinterpret lang nimo tungod kay nagbuto-buto imong dughan makaingon kag mauna gyud to siya na gyud ang dawan pero di ay nabulagan ka sa kung unsa imong gibati wala nimo makita wala nimo mapansin kung unsa ang nakaapan sa kana nga mga tao kung unsay mga negative sa iya tungod kay nagpadala ka sa kung unsay gibati nimo so mao na no dili ko mo kay gisigihan mo og yaw-yaw gisigihan mo og istorya kay ingon palagi sa ato na laging mga nahisgutan sa una nga ang ginikanan lain-lain pod og paagi sa pagpasabot. Oo. Naay mga ginikanan nga ingon lagi nato di man perpekto naay mga ginikanan nga ang tumong nila is i-correct ka or i-aware ka pero ang impact sa imuha dili mao. Mao nang kinahanglan nga makabaluta maniid or mosabot sa kung unsa ang mensahe gyud sa atong mga ginikanan kay dili man tanang pagyaw-yaw para ra kayaw-yawan, para ra kakasab-an na ay mga pagyaw-yaw nga ang pasabot ana, ang unod kung imo lang yung paminawon no, ang unod sa ilang mga istorya. Pagyaw-yaw na aron makorek ka, aron mapaayo ka. Yes, and then ang mga ginikanan wala na nagyaw-yaw for the good of them no sa inyo ng future kay ang kami mga ginikanan pauli na mi experience na namo na tanan kung unsang nahitabo sa inyo ha. So makita na namo mo nang giyahan mo sa insakto unta nga dala no. Yes. Para sa better future kay lisod na kung pareha ni Maine, di ba? Karon nagproblema na siya. Wala ginikanan nga malipay no. Malipay nga inana yang huna-huna karon nga simba ko og yang dayonon tong yang gihuna-huna. And then ang ginikanan dili malipay nga
aruga ka from birth to ana na nga edad nimo 18 years old na inana right mo buhaton. Mao gyud ati Will. Oo, so kinahanglan mga anak mamati po ta sa atong ginikanan kung Yes. na isulti sa ato dili kay mo react na hinuunta negatively. So pamati kay para ra na wala ginikanan nga magyaw-yaw para sa kadautan sa anak. Mao gyud. Kundi nag-remind ra na sa ato nag-remind ra na sa inyo aron para sa inyong better future. Actually, ati Will, no, sa every mga makaistorya nako nga mga manghudragan isa ako og na ay mga ingana nga struggle ba no kay kasagaran man gud no majority gud siguro sa mga bagong tubo karon na dili sila mo open up sa ilang ginikanan about sa ilang love life kay maulaw or mahadlok makasabaan. Normal man gyud na nga lain-lain ang reaction sa ginikanan na ay uban nga musabot tungod kay giagihan lagi pud na nila og ka-realize pud sila kabalo sila nga part gyud na sa atong pagdako no pagpakatawo ning kalibutan pero naay uban nga harsh ang reaction kay tungod ra pod na ang nagdrive pod sa ilaha ang nagtuklod pod sa ilaha nga ingana ang mamahimo nilang reaction ang ilang mga experience kaniadto nga sakit pod mao nang moingon silang ayaw na diretso ingana pero wala may ingon palagi wala may butang nga dili madala sa maayong pagpanag-istorya di ba ti Will? Yes, O kung tinuod ipasabot- gina no. kung ipasabot lang nimo mga nganong bawalan man di ba mo nag-agi man kay ngani nganong ingana man unsaon man dihay nako o mama papa nga para masabtan nako kung unsa inyong ipasabot kay syempre wala pa man ta mga experience labi na kaning mga teenagers lagi no wala pa man tay sakto nga experience para maikumpara ma-identify nato ang matuod nga nagtinguha sa ato or kanang mga lingaw-lingaw lang labi na sa karon nga panahon nga murag ang relasyon murag nadala ra sa mga dare ra ang mga duwa-duwa ba no mga Yes. game And then challenge sa reality pod ati kung naapog ka sa kung ano murag sa kuan ba intense ba sa imong kanang feeling sa imong lover. So di pud ka mamati sa yes ati imong Will feeling sa mga tambag kay gusto gyud ka sa imong nauna nga correct gyud ka no. oo Napo na. dinhata mo Oo. kat-on So, og kama sinupakon tinuod gina nga mahitabo nga ang kung naa ka sa kuan murag na baga sa height ba sa kanang murag nag-uros-uros pa. Oo, di jog ka mamati sa ginikanan nga nagsulti sa imo. So dapat main mamati gid ta no mga bata ron nakadungog no mamati gid ta sa atong ginikanan kay diha na ra ba gid ta ang regret sa ulahi mo na Mao gayon nga gyud. ulahi na ang pagbasol. So ngano pag kana ate no nga permi gyud mag-unahon ta ang pagbasol kay aron walay masayop. wala gyud no pero unsa may basulan lagi kang wala ta kabuhat og sayo Mo, ati so, Will no no. mao na nga So, mga diha pangutana na, bitaw sa oo. nano nga nung perminti man gyud na maulahi og kabalo pa ko mao gani nang gibutangan og kay kung kay kung wala na hitabo to makat-on pod ka mao na yung mga Yes. kuan din no mao na yung ginaingon nato nga tanang panghitabo sa atong kinabuhi na agyo tumo nga sa mga ingani nga kahimtang no main sakto gyud no mo agree gyud ko sa giingon ni Ate Will ganina nga wala gyud ginikanan labi ginikanan nga tinuod nga nagamahal sa imo wala gyud kayang ginikanan nga kayang antuso ng ilang mga anak normal man gyud ang mga yaw-yaw mga kanang pagmahay-mahay pero pwede man nimong ipasabot sa ilaha mapakota nako sa ingana kabalo nako sa akong sayop ang akong kinahanglan karon is paglamdag sa inyo paglamdagikan sa inyo ha para pod nga maundangan mahadlok posible kang mahadlok or maulaw ka or kanang magduha-duha ka kay naalagi makadawat kag mga ngana normal na min kay walay ginikanan nga dili magyaw-yaw kung maayo pa ang atong mga nabuhat. Yes. So dapat hatag yung panahon ang imong kaugalingon nga makaayo pod og kapasayloan sa imong mga ginikanan. Kay mahimo na ra ba pod kang umaabot nga ginikanan. Yes, ang pagyaw-yaw sa ginikanan reminder lang na para sa ato So kamagahan na ginikanan nagsugod og yaw-yaw og 6 to 6 ate. oo. Palabay lang na pamatian pero dili na idibdib nimo na wala imong sabton nga nganong inaana man si mama nganong inaana man so na siya tumong. Mao gyud. Kay kung magbuhat ka og kung wala ka makasala di man to magyaw-yaw. Mao gyud. So kana ra mang makasala ka so magbantay jog ka
ka nga dili ka makasala. Aron dili ka mayaw-yawan og 6 to 6. Una-hunaon kung unsa ang giyaw-yaw. Oo. So okay, naglami ang atong oras no ato sa ato ning ato ning idugtong unya ang atong mga topiko kay naatay mga suggestion diri at Will og mga ideya sa atong Facebook live. Yes. Balikan ni nato human sa atong commercial break. Lagi dali ra gid kay mo ra nigukod sa ato. Permintig yun taan ni Magdagan. So, welcome back sa atong programa mga ka-feelings, no? So, nang hinaot ta nga nakapatalinhog si Maine og nasabtan or nakuha niya ang atong gusto ipasabot or ipaabot sa iya ha. Kay ingon palagi, dili nato mahibalaan na ang gibati sa atong mga ginikanan kung dili ta mamahimong ginikanan pod. Di gyud ta makarelate, di gyud nato matuhog ang ilang mga pagbati kung di ta mamahimong nga ginikanan mabutang pod sa ilang mga tiil at hiwil, di ba? Yes, correct gina Ate Jen, no? Murag ato po na na-feel sa una sa kita po'y batanon pa, no? Labi na Naka-relate na gid, diha na gid nato. Lagi uban nga intense pa no nga murag mga ndoy kadugay pod na ako no makuan ma-legal age kadugay pod ni sila ni mama si papa mo mawala sa akong kuan nga kadugay pod na ako mawala sa ilang poder murag manghinaot Gusto na ka ka ba no magkuan, nga ingon pa independent. mo kawala ka pero di nimo mahibal-an nga sa umaabot makarealize ka nga dili dayto sakto nga mga mga panghinaot. So atong dirita sa atong mga listeners ug sa atong mga viewers sa atong Facebook live. Naakay makita diha Ate Will. Ni ako nay kon ati gamay lang. Okay, sige po. Yes, hi to Ma'am Rizel Edosma. Good PE mga ma'am na magaganda. Ay, Roy. Sana all. Sana all, ma'am. So, may hapon po, Ma'am Rizel. Then, hi to Mafi Johang Copitalio. Hello, mga gwap sa Joy FM. Wow. Hello, Ma'am Mafi. How are you? Marag twice na to to Ate Will. Yes, Totoo na siguro. Fact sayop man gyud pod nimo. Mao gyud. Pero ibutang sa imo mind na palangga ka sa imo pamilya, wala ginikanan na matiis ang anak lalo na kung makakita sa ilang apo. Iyon. Yes, para sa amahan anang giapil pa niyang amahan, no? Para sa amahan anang imong anak ayaw na to huna-huna apa kay irresponsable to. Tinuod gyud na mama nga irresponsable gito siya. Irresponsable na lalaki ayaw siya panghinayangi. Mao gyud. Oo, siya ang nawala dili ikaw. Pangayo na lag sorry sa imong mga ginikanan. Yes, Or sa atong ginikanan which is unta nga gahatag ra sila guidance o kanang kalinaw or giya sa imuha nga ma-misinterpret nato unsahay lagi mangandoy ta kanus-an mawala ni si mama si papa kanus ata makaseparate sa ilaha nga hangtod nga maabot ang panahon nga mahayan nato ang atong mga gipanghinaot tungod kay ma-realize nato nga sa tanan-tanan di ay ang ato raday ginikanan ang naagyod kaya mong makapaloyo sa ato magkaunsa-unsang kalibutan. So atong paminahon karon ang quote ay ang the daily Bible verse ni Ate Will. Yes, gikan sa Romans 3:27-28 nag-ingon, where a boasting then it is excluded by what law of works ni, but by the law of faith, therefore, we conclude that a man is justified by faith without the deeds of the law. So, kinahanglan yun sa mga tao nga dili kinata maghinambog ate. Kay wala na sa balaod sa Ginoo nga ang tao magmahinambogon. Kung dili atong ipakita ang atong mga buhat nga sibo sa kabubuton sa Ginoo. Dili ta magbuhat og kanang murag pinaagi lang sa mga atong huna-huna nga dili maayo diri sa kalibutan, no? Mga kalibutanon butang nga magpahambog ta nga ato ning nakabuot pero ang Ginoo ra ang nasayod sa tanan. Speaking of, marag ma-relate pod nato ni sa atong sa kahimtang sa atong letter sender karon no. Magkinahanglan gyud ta magpahiubos, magkuan sa mga pagtulunan sa atong labaw nga makagagahom. Usa sa mga pagtulunan is magrespetar ta sa atong ginikanan. Yes. Kung naaman tay nabuhat nga mga sala, mga yo tagkapasaylo. Atong gid i-honor atong mga ginikanan. Yes. Karon atong pasalamatan kaning ikatigong oras aron ipadayon kaning ating program
programa magdungog-dungog na pud ta og mga adlaw kauban sa atong ate sa kahanginan. Kini si Ate Well. Og kini si Ate G na atong kauban sa control, si Engineer Primo Flores. Daghang salamat sa